Gibutyag karon sa Regional Internal Affairs Service sa PRO 11 nga duna na sila napasaka nga kaso kalabot sa 7 ka drug suspect nga napatay sa operasyon sa Davao City. Sayron tag dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Cyril, ang maong mga kaso duha pa lang sa 7 ka mga madugong operasyon sa kapulisan sa Davao City. Apan doon naghihapon ni mga hungihong nga posibleng politika ang nagpaluyo gumikan iladong dikit sa mga Duterte ang gipananggal nga mga pulis. Gikumpirma ni Attorney Amy Agbayani sa Legal Affairs Division sa RIAS 11 nga nagpasaka na sila og kaso batok sa mga pulis nga nalambigit sa pagkamatay sa drug suspect sa Davao City. Kini nga mga kaso sa duha pa lang gawas sa 7 ka operasyon nga gikamatay sa drug suspects. Ang 7 nga napatay kinitong sa mga operasyon nga gilusad niadtong March 22 hangtod 26. Human sa deklarasyon sa War on Drugs ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Tungod niini, 35 ka pulis nga nalambigit ang gitaktak sa pwesto. Apil na si DCPO Director Colonel Richard Badang. Pero wala na mihatag og eksaktong ihap ang RIAS kung pila ka pulis ang napasakahan og kaso o kung unsang police station. So ang amoa is isa ka insidente, isa ka operation, isa ka station. Ang gi-recommend nga i-charge is neglect of duty. Natay nakita na neglect of duty kung naabay irregularity pod during sa operation. Sagad bulungtad og 90 ka adlaw ang investigasyon sugad sa pag-file sa reklamo. Apan sumala sa RIAS 11 nga paningkamutan nila nga mapaspasan ang pag-imbestiga. Pero human sa ilahang investigasyon, ipasa na pud nila ang ilahang rekomendasyon sa laing disciplinary authority. Busa moagi na pod og laing proseso. Recommend na sad nato na sa disciplinary authority aning ato ang mga kapulisan. So i-forward nato kung unsa ang recommendation, and then ang authority na sad, ang disciplinary authority na sad ang adunay kalabutan kung katong recommendation sa IAS ihabang i-adopt, ihabang i-reverse, ihabang i-modify. Sukad Enero hangtod ning kasamtangan sa 63 ka kaso batok mga gireklamong pulis ang naresolba na. Apil na sa maong ihap ang duha ka kaso, subay sa baguhay lang nga mass relief. Samtang duna pay 9 ka kaso nga pending. Daan ang gikondena ni Mayor Baste ang pagtanggal sa mga pulis sa syudad. Pero ang PNP miingon nga kabahin ra sa due process ang mass relief. Samtang sumala sa usa ka political analyst, ugaling mo grabe ang bangi sa politika sa mga Duterte ug Marcos. Ginalantaw nga mutumaw ang mga laing investigasyon ug kontrobersiya. Labi pa nga nagkaduol na ang midterm election. Mas iinit pa to, no? So maglalabas mga bagong mga investigation, mga bagong controversy, mga bagong pasabog. Right now, it seems like it's dominated by the administration, no? Kasi they have the momentum. Pero yun nga, ang tanong natin, meron pa bang meron pa bang pangbawi, no? Yung other side. Kasi alam natin, strategist yung mga like si President Digong is a strategist, naghahanap ba siya ng proper timing, no? Na ilalabas niya when it matters the most. Cyril, taas-taas pa yun nga proseso, gumikan mag-agad pa sila sa kung dawaton ba kini sa disciplinary authority ang rekomendasyon sa RIAS. Pero gipanganti sa RIAS nga ilahang paspasan ang pagresolba sa mga kaso. Cyril. Daghang salamat, John D. Esteban.